Ani ay pananom sa lungsod sa Dimiao sa Bohol nga haom sa ting-init nga panahon tungod kay mutubo kini og halinon ni ining dry season. Ani ang report ni Orchids Lapingkaw. Sa kilid sa National Highway Barangay Balbalan sa lungsod sa Dimiao sa Bohol, makit-an dinhi ang mga fruit stand diin gibaligya ang mga pakwan o watermelon. Dili lang kini basta-basta nga pakwan tungod sa nagkanainlain ang gidakon, kolor o klase niini nga presko pa og bag-o lang yung gipopo. Tungod sa kagrabing kainit sa panahon, nananom og mga watermelon ang mga mag-uuma sa Barangay Balbalan nga giilang watermelon capital sa Bohol. Human nga maani sa mga mag-uuma ang mga humay, mga watermelon na asabang ilang gitanom. Mutubo ang watermelon taliwa sa kainit sa panahon. Adunay nagkanainlaing matang o variety ang gitanom nila mga pakwan sama na lang sa Sweet 16 og Dayan. Nananom ang mga mag-uuma og pakwan aron aduna sila'y panginabuhian samtang uga pa kaayo ang yuta nga ilang gitikad sa panahon sa ting-init. Matud ni Lito Galito, dako ang ilang makita sa pagpananom og watermelon. Diri sa Dimiao, ang Dimiao Watermelon Growers Association na ilagyod sa tibuok ng Juan na ang pinakatamis, gwapo nga produkto, murag pioneering na nanumay sa Bohol. Saysay sa mga mag-uuma nga kaniadto masayang lang ang ilang basakan matag ting-init sukwahi karon. Gipamatud-an sa mga mag-uuma nga taliwa sa grabing kainit ug kauga sa gitikad nga yuta tungod sa huwaw ang saktong panahon kakugi og pag-antos nga mahimong mamunga og mga grasya ni ining kainit sa panahon. Ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak.